Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Sure ka? Kiat now ay asa makakadadaan ng abogaduha ha? May untag sa langit. Okay lang. Sa bagay, ang importante nga malipay. Pero nagasiguro ko, nga naragot ka lang yung magabihan sod sa coffee shop sa mall. Ang buhaton, kung di man magiskot og mga kaso nga iyang gihuptan, mutokbil about sa politics. Og ikaw, malangan kagudaan ng imong pagkatabian. Uy, sige. Arin ako. Bye. Nalimtan ang kiss? Nga naman. Mao katong bahina ang atong gibiyaan sa miaging yugto. With you. Nalimtan niya ang goodbye kiss? Tungod tingali kay nagdali. Pero, bisag pa uy. Ay, nga na bang muriak man kog malimot? Tungod tingali kay naanad na. Maong gipangita. Good morning. How's the manager? So far, so good. Ambot lang ka sa maabot ng mga adlaw. Ikaw na Dax, no? Kaya na nimo ang tahas. Nga naman da ito eh. Kisa man? Ang imong partner. Kasi ako ito bilakaw. Nga naman mga mukuyog. Nga na mo kuyog man gyud. Hoy, Joyce! Gwapo na ba ka ito? Usaw naman lang kung... Hoy, Di ka mga magsilas? magselos ka sa taong way luna bisag kamay sa imong kasing-kasing? Unsa? Hoy, babae. Bad lagi kay ka. Kato na pag-abuti mo din kulatag mo di mo diretso si Sir Rodney. Kaking mong kudayo at tudayo eh. Isuka ko di mo. Unsa may sali si Rodney ni mo? Tungod kay nagtuo man ko, nga iya na sa kong gitunto. Weh, abi na kong di ka ba mapakilos. Pero na ituntuhon ko, moingon na akong taka to hell with you. Di ba? Pero, dili ingon anak ang nahitabo. Grabe kag kayo imong kalagot. Mura kag bata nga giilugan ba siyang duhaan? Natandog lang ang akong karbo. Nainsulto ko sa gasand ni Odette nako nga laway kayong video nila ni Rodney. Sabay sakit sa imong tiyang. Ha? Kinsa man buri ako lagi o ingon ato, ingon ana, nga wa ka magugma sa imong gikatipon. Tingalig nakatun ka na sa pagmahal ni si Rodney, oy. Maong angay nimo ipahimutang og tarong imong kagalingon. Ayaw guba imong nga pinaagi sa pagpakigtipon sa usa ka tawo nga way kasal. Supak na sa blouse sa Ginoo. Imo na lagi kong gikasab-an. Napasalamat ka. Kay naay nagpakitag concern. Kay kung wa pa ko mahuna-una sa imong ayuhan, uy, bahala ka na uroy. Pero, apektado sa buwan. Kay mabas ka anak na yun, eh. Apil sa pagpaglipagong ang kaunang kung sumayon ka. Mao mentras baka mao ka pang maminaw sa ako mga tambang. Hangyon ta ka. Napakasli na tao na nagpahimo sa imong pagkababae. Ug di ay ko. Ha? Unsa? Wa ko'y laing pakaslan, kundili ang tao ra gyud nga tinuod na akong gihigugma. Unya, kay pahong man tong tao ang imong gihugma. Unsaon man mo kana ha? Bala na. Basta, kay bisag unsa pa'y mahitabo sa kalibutan, siya kay akong pakaslan. Iba ka talaga. Hindi na ka makamaaw mahadlok sa Ginoo. Ay, madaing gwardya. Hala. Nanangkida itong mukha ulo kadiyot kaayo.
Ako na yung maabli sa gate. Good morning, ma'am. Christopher? Dakdak mga kungahan. Suko. Balik na lang ko sa kung agi. Sige, balik. Kailampayon ta ka ng bato. Sud na? Sabad eh. Nangabli na di ka? Sud na? Ikaw ni? Kasabda sa imong pagtuo. Abli na ng gate. Sama mo sud ka o dili? Musod eh. Sud yun. Thank you. Dax! Naana si Chris. Siya ang nablihan ni Angeli sa gate? Oo, ug doa, nagaling ko dito sa cottage. Good! Pasagdalo na ito sila nga makimamatay. Nga nang ingon anak man ko na imong pahiyong? Muram kag nakatamay. Taka ramang ka. Oh, how time flies. Pila na ba ka tuig since the last time nga nakita ta? 6 years, maybe? Wow. Murag hapon raman to. Pero, wa kag hapon mausab. Ay ko tanaawag like that, oy. Nyor, why unay, no? You always be my best friend. Yes, forever. Ikaw, diin man siguro kagikan. Nadugay ka man ko nang nawa. Naunsa man diyang imo amahan. Okay na. Okay na kaloy sa Ginoo. Lord, joke ra ba yung taong ako Ayaw yung taong itugot nga matinuod ron. Karon, niya ka man. Ikaw man ko noon ta ang himuon nga manager na road ni dinhi sa resort. Usa ba imo una? Andam ni mang dawaton ang katungdanan nga gi-offer nimo ni Rodney. Mag-driver na lang ko. Mas ganahan ko. Kinsa man ang gipuli ni Rodney nako? Si Dax. Kung mao na, diyan na lang na si Dax. Kay angayan siya diha. Basta kay kung inyo kong hatagan o higayon nga mubalik, mag-driver na lang gid ko. Una-una nga mas dakog sweldo ang manager. Amigo ko nang naa karon sa labaw nga pwesto. Mao nga nalipay ko. Diha ara na si Dax. Mao tumboy hana eh. Gusto siya ko biktima ho da. Og siya ako nga utos ang gago, bisa kay. May baga shots taro siyang gimmick. Magkitaan talaga ko sa pagkatilaw ko ginako. Imo gitandog akong garbo. Ikaw pa'y nakahimo ininako na din. Oh, na din? Nahibaw kong gisapot na ka. Di lalim ang paabot. So I understand. Nga magkamaog ka mo hatag og bili sa oras. Time is gold. Di ako bilib nimo. Ha? Kaya ako ang nag-arrange para magkapundutan ini dapita. Maong ako ginaguna, di ba? Sa'yo pa kaya ko ganyan buntag din hino. Nagpaniid ko sa tanan nimo mga lihok. Wa matago na ko ang imong pagpaso-paso hasta pila kay gayon. Og wa makalikay nako ang imong pagpangus mo, ang pagpangagot, anang imong mga ngipon kay naglagot na ka. Mula ka rin kinuta ko. Pero gyamaman paghihapon ako kung kuguling. Ano man? Tungod kay... Gusto tayo kang makita pag-usap. Oh. Nga bang eager ka man kaayo nga makakita na ako pag-usap? Tungod kay happy ko. Nga nagkaila ka. Ano lang? I like you. Nanguyap ka na ba? Ikaw? Kasi gusto mo ako isulti. Of course. Yung totoo. Crush kita.
Wow. Musamot ka man din kanindot kung makatawa. Pastila ninyong mga lalaki. Hey, ano hirta din yung mag-istorya? Follow me. Ha? Asa? Sunod lang. Abig na kung dili ka na mabalik. Wala ganun tako'y plano. Kumusta ang inyong panagsulti? Okay raman. Giisip paghapon ko niyang nahigala. Di na pwede soulmate. Ay sus, di na tamay labutan ng mga babae nga nanitagiyaw eh. Kung dili ka patalawan, ikaw ulit tag-iya ron. Unsa naman na imong plano ron? Ay kung ina, nga imo na usikan ang imong kambong. Unsa man day gusto ni mga akong buhaton? Maguyab, magminyo. At tulan na ako pagkasli sa langit ang babae nga akong nagustuhan. Kung mag-idisog ka lang, di pa man kinuwakay ang tanan. Kumusulti ka ba? Mura kay kig dunay ideya eh. Kung kinsa babayhana ang tag-iya sa akong kasing-kasing. Kay wadi ay. Inay singgit. Hoy! Ay patagag ukab ng babali mo ha? Ay patagag lito ko ngan. Hadlok ba lagi? Akining, hinduin man din na si Angeli. Ngan nawag tamang kulo na siya. Nang lood. Pero, mito nga rasad, mito nga sa kadugayan, Mo ba? Si Odette. Wala ki ko makakita ni Odette sa palibot. patay na si Odette. Sa? Patay na? Nga no, good? Kaliko na tuglawas? Ingoy ini ang sugilanon. Wow! I love this place. And how about the owner? Huh? This is my love nest. Oh. Imo ni? Yes? Birthday gift ni Daddy nako. Wow. Ingon ka na kalab. Sebo ka man. And willing siyang patay tungod og alang sa akong kalipay. Oops, oops. Nabitin mo, no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimut og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Ko kalab sa akong amahan. Maong andam niyang buhaton ang tanan. Okay. Be my man. I know you're kidding. Gusto siguro mo suwayan, ha? No. Hmm? Love me. Ug ako ipasalig nimo. Nga dili gyud na imo mahayan. Oops, oops. Nabitin mo, no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Ay, nang sabaw. Wag ko lang ikipasabot kung dili nga sobra na jud ko kalab sa akong amahan. Maong andam niyang buhaton ang tanan. Okay. Be my man. I know you're kidding. Gusto siguro mo suwayan, ha? No. Hmm? Love me. Ug ako ipasalig nimo. Nga dili gyud na imo mahayan. Mao katong bahina ang atong gibiyaan sa miaging yugto. With you. Kisabay laki na tulo, ha? Gano bang ikaw nga babae? Mao na may mibuhi o pasalig? Nabali na bang kalibutan? Kung kanang imong giingon nga nabali na ba ang kalibutan ato nang hatagan o gibug ato, okay? Nabali na tingali. Kaya wala naman na mauso ron nga ang babae kinahanglan dyan magpaabot nga digahan sa usa ka lalaki. Ni adto pa nas 19 forgotten, no? Kanang pagtuho arod ni. Kaya karong panahon na ang mga babae baka nag mga naong. Wa na makailag unsay kauwaw. Di ko masakaya na yung gituhuan. Oh. Doon kinaibaw ko. O, nagkakita pagyapog kong daghang mga babae nga naglaban silang dignidad. Nagamping silang dungog. Ug dili na mo masensayong mga laki.
Oh, Napaghapoy kabilin si Maria Clara, oy. o ganahan ka ng mga klasiha nga kinahanglan pang maglisod-lisod kag patuo nga makahimo ka sa pagkabot sa buwan. Ingon man pagkuhit sa mga bituon aron imong ihad sa tiilan. Para na ko. Nasa lisod ang nindot. Oh. Meaning, nga ganahan kag challenge? Nindot. Kung natubangon mo ang challenge. Oh. Ikamaan ko ni mo ang kadaogan. Thrilling man. Nindot man ang imong batugan. So, wa kay gusto sa ingon ani? Diribi. Pagkawa na ko na magdahom nga, ingod niya ang tinud nga pagkataon ni Odette. Maayo gani kay wagin maamong si Sir Rodney, huwag ang yagkauban. Nagkahimo gid sa paglighot o nakalikay sa kamatayon. Mao gyud. Kabigani ngay ko lamig istoryahan. Nanlimpahot mga imong balibo nga naguna-una sa kakuyaw nga ilang gisuong atong panahon na. Unsa pa ka mismo sila si Sir Rodney nga diha gyud sa gayon nga nahitabo ang nagisuong sila. Mao tingali na puog yun ang grupo nila ni Odette kay wag gyud nakabantay nga naimusong atong panahon na. Kay tingali na nga hubog o gipangkapoy atong higayon na. Wa na may mainteresin na nga mahibaw sa rason. Anong wa makahimo sa panalipod sa ilang kagalingon ang pundok nila ni Odette. Tungod kay maay paswabi atong higayon na ang among pagpasalamat nga wag daw na ang babae nga feeling donya. Feeling donya ini napita. Nalipay kaayo mi. Nga nawa na may ang ikadlukan. Dili na may magkinto sa mga lihok dinhi. Tungod kay walay feeling right na nga grabe kay strikta. Nahibaw kong dili ang ikalipay kung naay mamatay. Pero, kay dautan silang tao, nakaingon yun yung merese. Nga sa ato pa, magmalinaw ng hunahuna natong tanan din eh. Of course, of course. Kay Paparts way ano mo ang asawa sa iya din. Asawa. Sa pamandi ay mong itawag ka na nila. Oh, live-in partner. Pero, ako to gisermonan, oy, ang atong amiga, oy. Akong giingnan, na di ang itugot nga magpabilin silang, mag-ingon na sa tibok na kinabuhi si Sir Rodney. Maumupuyo-puyo lang. Gay gawas nga supak na sa balaod sa Ginoo, nga imo nang duwa-duwaan ang gugma, unsa may iyang alas? Kasi alas. Unsa may iyang mapupukol si Bako, biyaan siya ni Sir Rodney. Mamatay baron pananglit. O di ba makakita ni lain. Ikaw na unya siyang mga go. Kay wa pa siya masunod ng kabilin. Kay unsa may katungod sa puyo-puyo lang di ba? Yan sa may pong si mong itambagan. Labaw pa sa amaw ay. Murag wa lang. Mungisi lang. Ambot. Wala ko makasabot. Kung makasabot niya kay karon nga nung mitugot siya nga maingon anak ang iyang sitwasyon. Aw, iyang kalipay. Ug lisod ani mo hilabtan kay personal na iyang kinabuhi. Maong tambag na ako nimo. Magpakahilom na lang ka. Aron di paguba ang maayo ninyong relasyon isip close friend. No. Isip tinuod the friend. Kung nakita nimo nga sayo pa iyang buhat, kung concern kasi ang kayuhan, dapat lang gyud nimo nga badlongon. Kanya kay wa makay plano nga magpatuo. Mong ay na lang. Uy. Nood siya ka. Bro, kaya dahil gisuhulan. Pero magpunay katawa. Ano man kuno ka? Nalingaw. Wa pa matao ang makaako sa pagbaliban ni Dadin, my friend. Oo. Di ka kumusupa ka rin mag-isulti. Tuod kay karohig yun na. Naprovin ko na. Maong saludo kay ko sa mong karisma. Tinuod ka dili sa yun balibaran. Kung dili, mahikaam ka. Maong magpagita ka. Oh. So, kita na?
Ha? Ha? Klaruhan talang ka, ha? Nga dili ko kumporme ni anang ilang giingon nga one night stand lang. Lahi ko kung ako'y makagusto, Rodney. Well, nagkaingon ka tingala na ikaw kay obligasyon. Importante pa ba ng istoryahan? Di ko gusto sabi. Okay, I will lay my card. Wag yung ko'y obligasyon tungod kay dagamang kong ulay. Putli pang anay. Ngano ikaw, hiniktan ka na ba di ay? May asawa ka? Wa. Pero na ako'y kalibin. So, unsa may problema? Who cares kung na kay partner nga magpaabot ni mas inyo? May naglaruhan ta ka, ha? Nga I don't give a damn kung kapila ka pakasla og pila pakabuk ang imong asawa. Kaya nakagusto ko nimo. Kinahanglan nga tilit na matapos sa usa lang kay gayon ang akong pagpahimos nimo. Okay ra sad kog on call ra ka. Nga dili na kinahanglan nga mag-open kita sa tibok adlaw. Mong maghigayon paghihapon ka sa paglambing-lambing sa imong asawa. Mao ba? Mao gyud. Son sa man. Kita na. Deal. Day Angel hapit na ang oras sa pagpanihapon. Na lang unya ko kung kinahanglan kong magsukad, ha? Pahaway na, nana. Og pasag di nga ako'y mo andaman ang lamisa. Tawagan na lang hinoon sila si Dax ug si Chris. Ina nga manihapon na ta. Oy, nya si Serad na Di na ta mag-agad kung kanus asya mo uli, nana. Mapas mo ta. Mga una ta. Kayo sa nung oras sa araw manihapon. Na ako lang sa tiwason katong ako ang trabaho, day. Ako lay andam sa lamisa. Ayaw na lagi. Tawagan na lang palihog sila si Dax. Si Chris ug si Picto. Ay kabalah ka atong tao nga wa dinhi. Ha? Makigsawta nila? Ya, wa pa masad si Sir ni. Ay, mga na kuno ta. O bahala na kuno to si Serad na, ay. Ay, mga ulamig amo si Dax, nanaw eh. Si Pictor nalay pasawaan ni Ma'am Angeli. Nganong ako magyud? Unsa mo kay espesyal, kakinahanglan na gyud ko. Na, ay naong pagdaghan padihag abla. Aron dili ta magkatilag bagting sa itong agalon. Nana, marika mo. Mga una ta kig-agda naman ta. Nana. Ingna lang si Ma'am Angeli nga... Unsa man, Sir Chris? Nahala. Unsay problema, sir? Ma'am. Mamam karong duklon ta ka. Iga-iyaga diha, ha? Ha? Ang driver nga sinulduhan, duklon di ay kung mutahod siya yung amo? Hoy, sir. Ayaw rin ko gisriyahi, ana. Angay ka lang mag-iningon, ana, no? Kung wa pa kumakailan mo kinsa o unsa ka. Mo pwede bagay na lang kong insulto, ha? Dili man tingali lisod-lito ko ng akungan. Lahi na karon ang imong status. Sige, tugutan nato nga nabilong ko sa mga ginikanan nga makakaunsad kung maglungag. Pero di ba ka makalalis ka matuuran? Nga ang tao nga may tag-iyan nimo karon, dili man basta-basta. Doon naman sa ikabuga. O nga inyo kong driver, gisilduhan. Yanuhan na din ako bundak kayong pangan. Oh, takta kung kusirod ni. Mahadlo ka? Angay ba nga? Nagdagook na akong tiyan, eh. Oh, maunang di na lang taangay maglalis. Kung dili, mga una ta. Kay gabaan ta, kung ato nang pahuwaton ang grasya nga andam na. Sige na, dali na mo, oy. Kung dili mo gustong masuko ko, ha? Na, sige na ka mo. Dali na ka mo. Dax, Chris, Picto. Oh, nga naman ka. Nga sige man lang kaglian na imong relo, ha? Di lang ko gustong question nun inikabot sa bahay. In other words, gusto na ka mo pa ulit. Well, dili na to pagkalitan ang imong ka-live-in. Paglikay sa away. Sige, play safe lang sa ta. Maong tugutan ta ka mo pa uli o nagsayo. Thank you.
Duwa lang sa tarog hide and seek, ha? So, shall I say? No need of bidding goodbye. Just kiss me. And you're free to go back to your cage. Sipat ini ay. Promise. Promise me. Muto nga jud ka kung matawag ko. Haba? Oh, hoy. Asa naman kuno ka? Busog na ko. Ay kung ilara ha, kay nagtan-aw ba ko sa imong kinanaan ganiha pa. Hapit na lang nimo pangutano ng pagkaon kung imo bang ihungit o dili ba? Mauwaw pag yun ko. Nga, na mauna. Imo na nang amo ang mi-offer ni mong pasawon ka. Maong, anong magpadagan na pa man ka? Nagkauntarong yaoy. Zaman, ngita kag masakit ka. Oh, kung masakit noon kasi back ko, dili kita nga mahitabo nga pasagdan ka sa imong pop parts. Ang sino, Angeli? Balik diha. Balik ha, o pagtarong diag kaon, mahimo ba? Pagbusog, kay dili ko gusto nga dunay usa ninyo din nga masakit. Labi na gud ka. Hoy, Nilaad ba nga akong gisulti, Angeli? Di kyud. Maong kalimti ng imong pride diha. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.